Apri, open! Alam mo, hold please. Hold please. Hold please, hold. Alam, mawota, ginoo ko, kuya mo, manitila, oy, ginoo. Nanina ka ba yan eh? Malaluya, sorry sa katanan. First time! Alam, ginoo ka. Alam, mawota ninyo, no, ginoo ko. Ako mga classmate ni mga batchmate. Oy, kibaw. First time ni First time nga nahitabo. Yeah. First time po nga, uwa ko na, 43. Oh, kadawat og bukay. Hoy, tinuod yun. Ako, kita dyan yung first time. Wala, mawota sa mga. Thank you, Junin John. Kanta! Happy birthday to you. Blue na candle. Wow, thank you. Violet pa siya, nagkuhang color. I know. Nagkarauna man ay sila. Niingon ako nga kay Bong. Yung mga yung paborito. Pasensya na kasama surprise. Oy, yung kira, oy. Oh, sana, salty sa. Ano sa'yo yung kasalty? Sige. Kami. Oy, salamat sa kayo. Kay Bao ka, wadyo ko ga-expect ngayon nani. Pero wag ko kasabot yung gibate. First time lagi nahitabo, lagi nga. Na-surprise ko, no, kabigto na po ng sakyanan. Garaon siya Kalit-kalit rin ni Amo Alam, ah. oy. Kaya to ako, karoon na sa badro. Karoon man di ay. Lagi, di ba ingon bitaw ko nga, alay, birthday ba, ano ko karong Wibi sa 26. Please, nakalimot ko. First time na, tapos akong kinabuhi. Video, magod eh. Sige, Happy birthday. ikaw na mo. Happy birthday. Happy birthday, Charlie! Ay, thank you. Thank you sa inyong God bless us all! thank you sa inyong time kay bisag abuno kang uwan. Naagyapon mo. Mo na nga. On the spot lang. Kanang ako kasabot sa gibate. Nalipay nga. Baw, buhilak. Hindi pa ko buhilak. Lagi first time lagi jud. Ibaw ka first time jud nahitabo nga naali hatag no buwa. Koy tinuod jud. Bisag sa bana di si Wami uso nga ni oy. Baw, mo dili jud magilas man baw. O kana bang Kibog ako. Wato may eskwelahan pa ha? Bit mo ko na mga estudyante lagi pa estudyante mo. uy nasi padre. Uy, ang sakyanan paliog din. Lala suri jud. Ala suri. Ano si Padre? Ang mga classmate Noel gi-surprise ko. Working ni Padre. Nani kapuyo. Ganda-ganda ganitong sinit. La suri jud. Ganiharan mo ng lakaw? Ganiharan mo ng lakaw? Lolo. Okay naman among pare, butan ka dyan among pare. Butan ka dyan na siya. Taga-tagbilaran na si Padre. Kuan, Ronaldo Amora. Uy, nalagi kagaling lunga gani. Oo, dahil wa maday sa Timarilin. Wa mag ko sinira di Offman. Di na among kasya tusod dahil gibuhat. Duha raming buok animan. Nami bookkeeper sa una, namatay naman niya. January punto si Ja, yung birthday, January 15. Kanusa siya nag-birthday, mo po yung kamatayon. Lagi. Tagsara na yung anak. Daw ko. Wako gadahom lagi ngay nga na durog kog hilak pa kay bawon ho kay padung mi adto biyahe may padung sa kanang kuan ba kanang unsay nga nani kanang sagbayan kay na may mga parinti dito sagbayan. Sus karon kay na mo lagi wa jud damhan ya kibaw kag disa siya na murag na kanang kuan man to nangumpra ra og karne dito sa kugon niya. Natumba siya kay high blood man sa to sinong boy. Mo pa 1 year pa atong 15. Magpo ba di eh? Oo, bago pa.
Hi guys! First time na ko nga nakasuway o na surprise guys sa akong birthday. First time nga nakadawat og kuan bouquet sa akong adlawng natawhan. Dara guys, ang kuan ang bouquet nga gihatag sa akong mga classmates sa third year high school Gumamela, section Gumamela. So, muna siya guys, ang flowers. First time in my history sa akong kinabuhi nga nakadawat og bouquet sa akong birthday. Wapa po dako. Dong semana pa man ako. Apa na lagi sa? Manang buhok pa na hisidlit na na siya. Ano ba kay? Happy Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Charlie. Kailangan siya mo nagtanaw sa flowers guys. Gwapa kayo ang mga roses. Idyong gwapa ka. Thank you classmates sa flowers nga idyong gihatag. Wow. Nice kayo ang flowers. Thank you very much.